Ayay, magkaminyonis dito ay. Ikaw to mga fly, ma'am. Wako, ano ba di ay? Pero pakaon sa ko ah. Antay ka lang, tugaan si kang nanay. Tasanay. Ano man nay? Kaya naman ni mo ba yan? Nagarihan ka sa nila, mamitay tayo balik bukas. To, ilan ako? Unsa na? Vlogger na ba ako, no? Vlogger? Di na ko kinahanglaman tindiro, Dri, ah. Kaya mangitan ako tindira. Ang ginawa ko di mo. Bro, kung gawin nakasweldo, anong vlog di mo? Pagpuyo kay waka kabalo kung pila akong sahod. Daghang nagsend og stars ko, ah. Mo, dahil hilas na kay ka, di na ka mananggot. Ano manandot man kung naman ko sweldo? Balo si nanay mong gipot. Paano mapahibalo man ko nga mangayo man to? Mao na to. Magkog kay ka, mayong tagma-violation ka. At least, updated akong reels. Yeah. Ikaw na koy? Hiring tindira. Sexy, unya, guwapa. Ayay, magkaminyonis dito ay. Hiring. Tindira. Hiring na, ma'am. Di na hiring. Bas lang sa ma'am. Di ka kabalong basa. Basi di po ka kabalong kwinta. Ito ba nimo? Kung di dawaton, ma'am, ay pamugos, ha? Ang bugiruha po ning tawhanan ni. Wa jud magdugay sa yung tindira oy. O gawson na kadiraaron, makailagi ko sa kuha kung kunsa ko kasikat. Daghang may nagsin sa kong star. Wala pa dito kailasan mo dako na kag-ulo. Kung di gani dawaton, di na mo sopa ka, wa na daghang istorya ba? Ni anak mo, langkata ni yung hiring dire. Unyag lang katon ako na, ipakaon ako si Muha. Langkata! Ito muna tikang nakaila. Ikaw to mga fly, ma'am. O ako, ngano man di ay? Oh, dara oh, pakaon do sa ko ah. Ma'am, di naman kinahanglan ang papel, ipakaon si Muha. Pwede pa lang gani. Ampingan lang tika. Stricto? Di mo kay stricto, ma'am. Nganong gipatanggal man imong hiring sa ko ah? Naningita makamok tindira. Ano, kinahanglan pa man i-display ang hiring tindira? Nga, na naman kadiri ah. Pwede na kumasawa. Makaihi, magpunta sa kikilig. Wala kay ka. Ma'am, nga kinahanglan makakagtrabaho. Ano, sige, dira ah. Usa day kinahanglan ninyo diri ah? Biodata, resume. Tasa, ma'am. Di na kinahanglan na, ma'am. Ha? Ngano man? Face looking pa lang ni mudaan, ma'am. Masaliga na. Muna hindi na kinahanglan diploma. Anya kanang saan ko magsugod? Ugma, pwede na. Sure ka? Sure ko. See you tomorrow. Ay, tasa. Ay, kalimot. Saan sa Facebook? Pijong. Bantay ka lang, tugaan si kang nanay. Mag-vlog, purwig amo. Tanawan nyo guys, pogi akong iring guys. Mukhaong rani siya, bisag wasugua. Tanawan nyo guys. Ano man eh? Nakita na ko dito. Tasanay. Ano mo day, Ikaw ha? Nag-hire ka tindira, mamintay tayo balik bukas. walay bugas. Ani mo ko nanay? Tamsa! Kaya naman ni mo ba yan? Nani mo ko nanay? Ano? Tamsa! Wa man gani na ihalin ng tindahan? Dili man nay ba? Paistorya ako ba? Ay, wa lagi ihalin tindahan ng balik bukas. Mao nang adi mo ka maminaw nay. Unsa ba kung paminaw? Kanang imong katapulan? Bulala ka ika? Usa bay pagkabulala na makakwarta tag dinagko nay. Oy nga hinaguan man nato na. Unsa da kog income? Nagtuntuon ni sila pagkapangawat no? Si pangawat nay oy. Hiningkamot ko para sa tuwa. Bahalag masuko ka basta mabuhi ta. Tarong-tarong ako dyan nga, daghan na ba yung manok na wala dire? Basig mabarangay ta. Naabot na yung kasamanok nay oy. Wa ka kabantay nagunit kog cellphone, wa ka kabaloon sa purpose ani nay. Cellphone? Yabog-yab na po ka. Uyab. Mo nang dako kay income, kay bayot na po na no? Ay bayot nay oy, wa na gyud na mo imong istorya nay ba? Kabalo ka nay nag-vlogger ako. Dagan nag-send sa kog star. Unsa man ang star nimo? Basig nagadik-adik na po ka. Lahi ra gyud ni nantes. Ikasabot. Mao na. Mga basher. Wa pa gani ko ni sikat pag-ayo nay, basher ka ba? Unsa man kay gawit ani bataan ni? Basir-basir. Nay, di ko mo kuwag tindira kung wa ko'y pang sweldo. Ito sa dito be, murag napasar-pasara na ka ba? Nay, paminaw. I-income na ko gamit ang social media. Ha? Unsa social media? Social media, nay. Sa Facebook. Dira ko na vlogger. Mo nag-ingon nila nga reels? Sakto, nay. Dira ko magkuhag kwarta nga akong pang sweldo sa tindira. Mao ba? Kwarta dito ano dong? Makakwarta, nay. Basta magkugi lang. Mao da hindi na ka mo kat-kat og lobe, kay nagsalig na ka ng isar-istar. Basta, nay. Kung musaksis ta, March pa ron. Pero kita ang star na Pasko. Pangitig po dira be, pang bingo ba? Mauna, nay. Sa pagsugod ako vlog, daghan kay mo ni kontra sa kuha. Karon nga na nakoy kwarta. Ngayo. Di man ko politiko para duulan sa problema.
Sorry lang, Jong. Wa ko magdahom nga ang imong trabaho sa una karon nagbunga. Mao nanay. Paabutan ninyo mahuman ang proseso bago ninyo i-judge ang usa ka tawo. Tanan akong nadawat nga ba't puro di palabay. You know how we do. Hambugiro kay ka. Nagtuo ka wa ko mapalo sa imo ha. An palo ta ka. Free drinks in the house.